Ganihar ako diri. Yuit ping, yuit ako maghihapon ko kakuhaan eh. Hala. Ano na? Kabuka. Hala. Kabukata. Hala. Hala. Uy. Sinilas. May waga ginawa ni tubiga diri. Asabi? Bang. Uy. Sukod na pud kayo na ako. Ay, ko ano ni? Salamat! Yes, kakuha na yung sinilas. Yusop na ako daw tak-tak sa kaya aron makakuha ko sa kompleto na niya yung sinilas. Back. Ah! Ah! Hala! Hala, anak! Nakuha na po ni! Sus, kabukata! Uy! Ano yung kiko? Buhat niya. Ay, narang po dyan eh. Nang imo mo kunong gitangag na kong pasol. Ano ko masalas ko kanta na ako? Boring kang Dre. Kanawa di. Tay. Di. Nadi na pangag na kahapit. Uy, sama namin akong sinilas. Asa pa nagbuhay nila? Kalisa kagwa sa diri. Sama namin akong sinilas? Asa? Uy, dahil pa. Mamao mo lagi tag sinilas lagi. Unsay parihas? Ay, pasalamat ko nga narani mo ang sinilas na ako. Pari, kuwag lagi niyo. Di na imo ha. Nakako namasol ko ron mo ni akong kuha. Malaa lagi nga parehas mo lagi tag sinilas lagi. Na kulang naman eh. Di na imo ha. Kuha ni nako namasol ko ron. Grabe nga pa, parehas. Basta kayo parehas tawag sinilas oh. Kuha lagi ni. Ni ano pa mga blason? Ari na pud. Dre, asa silang Charlie? Tao, tara sila tao. Saan naman na sila? Uy. Asa to na to? Oo, nakakang saan. Kuha lagi ni. Kuha lagi ni. Kuha lagi ni. Ako lagi ni. Uy. Ya, kuha lagi ni. On sinilas oh. Sorry kayo Miko. Oy, sakto na. Oy, nasuo mo. Wala na. Nalungo na. Nagkino-ligaw ni Ya, ligo na ta. Lah, mana po ni mga bulason ba? Sa inyo na? Ligo ta. Sige, maligo ta. Kabalo pa mo lang oy. Ay ka. Og ligo ra. Kani sa una dire oh, katunga pa rin tayan. Ako ning gilangoy ko sa tayong baha. Ka, tinuod na. Tinuod? Oh, kaming duwa oh. Sula ba? Sula niyo ba? Ay, may kasol dire sa karolan. Ka. May giday mo kayong manglangoy di ay. Oh. Tao na, kanang mga tao dagan kay dito, mura nang balawon padulong dire. Tagsa-tagsa. Grabe. Grabe giday mo Iya manglangoy. mo maglangoy ba? Ngali ko na ta. Hindi ko na ta. Puno niya ra. Kadi ko mo ka tigo kayo manglangoy. Kali ko ta. Hindi ko ta. Oh, gahe nang kumulangoy. Oh, gahe na kuga to. Sige ah. Tara turang testing ato. Ta. Nung dalabi mo basta og malumos, mi ka mo ray tabang. Oh, kami rin tabang. Kinita mo maglangoy. Okay? Wala? Lima na sa amigo. Ah, so. Kaso. Ligo ng toyo. Sos. Now kayo. Now, sa ulan ni Ron. Tao na ni Ron. Balaan sa kawalan kita kabalong-bulang oh. Sa kuan. Bahala. Di bala na yan. At least ni. Tapos sabi ka ulit siya.
gawin mo lang oh. Kapalo dia, be. Ako kaya na to, be. Kaya natin ni Ron. Ito plug gawin mo yan ha. Oh, siya ako na po. Kalmay na ro. Basta ha, tarong magkuplog Oo, kaya mo ba mabaliwa kita? May gimo lang oh. Kitaan ginato ng niya. Ay, ginanato na yung kada, ro. Sita. Na. Maligo? Hindi mo ko maligo. Maligo ko, bahala na. Hindi ko ako laon. Maria dito. Eh, sige ako. Ako Ako, bahala na. Ah, bala ka. Ino ko na sila ako. Hindi. Oh, hindi. Kalau lagi ko. Oh, sige ako. Bugi yan ang ginag ko. Uy! Binulas na yung ko! Hindi nakapalubulan! Uy! Uy! Napagin nyo! Okay kayo. Ayaw na. Kaya na wala ko. Wala. Maganda kita kiyan niya kami. Tayo dito. Pinakunin ka balugong mo lang oh. Hindi ni kabalo. Sus, akin. Bukata. Ha? Ala, nalumbos Tayo ako. ni. Ako to dire, oh. Pi, tarong nga kay. Simbagong. Sige, sige. Awa na gyud ni. Sus. Yan na itlog. Uy. Matang. Mata ba? Uy. Kuha ni nato ng ato bro. Iya ba? Preto sila so. Kuha lagi ni. Kaya mo na po ni kuhaon. Oh. Ay, kita ko. Uy. Matang. Mata ba? Through all the twos that came by and all the nights that you'd cry, girl, I was there right by your side. How could I tell you I loved you when you were so happy with some other guy? Now
the show.